sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako og dako o yamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoong atong Dios. Kalayanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, Amahan nga tunhay, pabalika nganha kanimo ang among makasing-kasing, aron pinangita kanunay ang kaluwasan, ug binansay ang mga buhat sa kaluoy. Magsimba kami kanimo sa Espiritu ug sa kamatuoran. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Misulti si Moises ngadto sa katawhan nga nagingon, niining adlaw gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios, sa pagtuman ining tanang mga balaod sa bugos ninyong kasing-kasing ug kalag. Ipahayag ninyo karon nga ang Ginoo mao ang inyong Dios, ug nga magkinabuhi kamo sumala sa iyang kabubuton, ug tumanon ninyo ang iyang mga sugo. Karong adlaw usab, miingon ang Ginoo nga kamo iyang katawhan, sumala sa gisaad niya kaninyo, ug nga kamo magtuman sa tanan niyang mga sugo, ug nga himuon kamo niyang labaw sa tanang nasod, alang sa iyang dungog ug himaya. Usa ka bala ang katawhan nga iya sa Ginoo nga inyong Dios, sumala sa iyang gisaad. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila kansang kinabuhi o walay kagsaway, nga nagalakat diha sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa iyang mga kasuguan, nga nangita kaniya sa tibuok nilang kasing-kasing. Bulahan sila nagasunod sa balaod sa Ginoo. Nagsugo ka nga tumanon pag-ayo ang imong mga sugo.
Hinaut unta nga maligon ako diha sa mga dalan, sa pagtuman sa imong mga kasuguan. Bulahan sila nagasunod sa balaod sa Ginoo. Pasalamatan ko ikaw sa matarong nga kasing-kasing, sa pagkasayod na ako sa imong matarong ang mga gibutan. Ampingan ko ang imong mga kasuguan, ayaw gayod ako biyain. Bulahan sila nagasunod sa balaod sa Ginoo. Berso sa dili pang ebanghelyo. Mo kini mao ang panahon nga madawat, kini mao ang adlaw sa kaluwasan. Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kani adto, higugmaa ang imong mga higala, ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway, ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay pagpili, nagpadanag sa iyang adlaw, ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mubalos kaninyo ang Dios, kung kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kobrador sa buhis, nagbuhat man ni ana. Kung kamo makighimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa kasagaran. Bisan gani ang mga tao nga wala magtuo sa Dios, nagbuhat man ni ana. Kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan na atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag kaninyang tanan. Sayo sa buntag, apan murag lain ang ato ang gibati nga naminaw sa Ebanghelyo. Lain ang atong gibati nga nakadungog sa sugo sa Ginoo sa paghigugma sa atong mga kaaway. Siguro mo angkon tang tanan nga ang pinakalisod siguro nga buhaton mawang pagpasaylo sa ato ang mga kaaway, pagpasaylo sa mga tao nga nakapasakit nato, di ba? Apan maminaw gud ta ni San Pablo sa iyang ikaduhang sulat ngadto sa taga Corinto. Nagingon siya, maminaw. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na,
ug ang bag-o miabot na. Kinsa ang nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na, ang bag-o miabot na. Ang buti pasabot mao, nakita mga Kristiyanos, di ba? Nya na hiusa na ta kang Kristo. Ugmao ka na nga dapat bag-o na ta nga mga binuhat. Katong kinaraan dapat biyaan na to. Katong pag naandan nga pagdumot sa kaaway, biyaan na to. Kay bag-o naman tangang binuhat, nahiusa naman kita kang Kristo, dapat maghigugma kita sa ato ang mga kaaway. Nahiusa naman kita kang Kristo, magsunod ta sa panig-ingnan ni Kristo, musunod ta sa mga sugo ni Kristo. Sa gihapon mo ingon ta, ay sayon raman na sultihon, Pader. Sayon man lang na sultihon. Dunay ako nga basahon nga ako ang na basa, makausa. Naghatag og steps, siguro makatabang lang ni in our struggle to forgive our enemies. So, kinahanglan nga naatay giya, naatay ayuda unsaon. Nagsugyot siya og 4 steps, gitawag niya og 4G or 4Gs, upat ka G. Una, glorify God. Kung naatay kaaway, niya siguro naatan niya ng tinguha nga makighiuli o magpasaylo. Ang first step nga gisugyot is glorify God. Kung sa ibuti pasabot, gidapit kita sa pag-ampo sa Ginoo nga iyahang hayagan ang ato ang huna-huna. Mag-ampo nga tabangan ta sa Ginoo nga atong mapugngan ang naandan nga bation sa usa ka tawo kung napasakitan siya. So ang unang bation is kasuko og mubalos. Munay una nato nga reaksyon kung mapasakitan ta, masuko dayon mubalos. So ang atong pag-ampo nga, Lord, pugni, tabangi ko nga mapugnan ako kining una nga reaksyon, initial reaction kung napasakitan ko. Pugni ning akong kasuko, pugni ning ako ang kayugot o tinguha sa pagpanimalos. Mangayo ta sa Ginoo nga ablihan niya ang ato ang huna-huna. So glorify God. Muna ang first G. Second, ikaduha, get the log out of our own eye. Murag gi-refer ni sa giingon sa Ginoo nga kuhaon unahon nato pagkuha ang troso sa atong mga mata. Kita ta sa sala sa uban. Nya matintal ta sa pagsaway. Giingnan tang oy tao, kuhaon na ng troso sa imong mata. Mas dako biya ng troso sa puling. So unaha pagkuha ng troso sa imong mga mata. Unsay buti pasabot? Get the log out of our own eye. Ang kuno nato, ang ato ang bahin,
sa way pag sinabtanay. Ang kuno nato, ang ato ang bahin ba, nganong nasuko siya nato? Nganong nakapasuko taniya? Nganong na tintal man siya sa pagpasakit nato? Kung sa may atong bahin, basin og naatay bahin, di ba? Naapod tayo sayop. Kaya alang-alang man ang tawag masuko nato, wapod tayo sayop. Di ba? So atong angkunon, atong angkunon ang bahin, ang atong bahin sa misunderstanding. Get the log out of our own eye. Kaduha, nga G. Get the log out of our own eye. Ikatulo, gently restore sa malumo nga paagi, sa hinay-hinay ug malubo nga paagi. Iuli ang kanhi inyong maayong relasyon. Magpaubos ta, ang pasabot din nga gently restore. Magpaubos ta, unya atong angkonon, ang ato apong pagpasakit niya, ato pod ang kunon, ang gibati pod nato nga kasakit sa iyahang pagpasakit nato. Although di pod ni sayon unsaon pag pamaagi, wa ta makahibalo unsa puy iyahang reaksyon, apan buhaton ra gyud nato aron mapabalik naatay lakang nga gihimo ba aron mapabalik ang atong maayo nga relasyon. Panusagyod ka importante nga ato yung hinumduman kanunay mao ampuan gyud. Ang pag-ampo, going through all this process or steps, let us not forget to pray. Kada usa ka step ato agyud na nga ampuan. So gently sa hinay-hinay ug sa malumo nga paagi, paningkamuti nga magkauli. Fourth, go and be reconciled. Isugo ta sa pagpasaylo from the heart. Kana gyud, pagpasaylo from the heart. Importante kay na dili lang pagpasaylo. Daghan kayo nga moingon, agi pasaylo na nako, but not from the heart. Sa pulong lang, kanang imong kasing-kasing puno pa sa kayugot. Kanang pagpasaylo from the heart, pagingon nga go and be reconciled. Siguro not necessarily nga personally mo adto kaniya. He may not be around anymore. Or he may not be around. Basig to sa laing dapit. To go and be reconciled is to decide once and for all to forgive. Og mubalik na pod ko sa akong giingon nga magampo gyud kay di gyud ta makapasaylo sa tinuoray from the heart kung wala ang tabang sa Ginoo. Kung ang ato alang kaugalingon nga katakos ang saligan, dili pwede, dili posible. But with God's help, everything is possible, even to forgive our bitterest, if there is a word, bitterest enemy. Pray, pray,
and pray. I speak from experience. Amen. Mga igsuon, ang Dios nagtawag kanunay sa iyang katawhan sa pagbalik kaniya. Nagtudlo siya pinaagi ni Kristo pagpuyo sa kinabuhing balaan. Busa pangayoon nato karon nga iyang dunggon ang atong mga pag-ampo diha sa atong pag-ingon. Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, nga sa kanunay magmadasigon siya sa pagiya sa tanang katawhan, sa pagsunod sa mga sugo sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong mga nasod, nga unta mo patigbabaw na ang panaghiusa ug paghigugmaay sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios at Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong mga paryente ug mga kahigalaan nga mipanaw na ning kalibutan, nga makadawat na sila sa ganti nga gitagana alang kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Makagagahom nga Dios, nasayod kami nga kung wala ikaw, wala gayod kami mahimo. Busa sa tumang pagsalig, nagadangop kami kanimo. Pamatia ang among mga pag-ampo, kay kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Ginoo, himuha kaming takos kanimo pinaagi nining santos nga misa nga naglig-on kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pagpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan, alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo, aron human malimpyo ang among kalang sa mga daotang tinguha. Kaya sa among paggamit sa mga hutang na lumalakay, labi pa unta kami mahiusa sa mga hutang nga tunay. Ubusan man sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyang kami sa imong himaya, doyog sa ilang wayunong nga pag-awa. Santos, dahil ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, kadalangin ang Espiritu aron pagsantos, nining mag-asa, aron mahimo kini alam ka namin, nalawas ng dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakin sa iyang kaugalingon, kuha sa agpan, ipasalamat kanimo tikas o mihatag niini ngadto sa iyang mga tulunan o lingon. Dawag ka kini ninyong tanan ng kana kay kini mao ang akong lawas kay tugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, kuha siya sa kalis. Pasalamat kanimo pag-usap nihatag niini ngadto sa iyang mga tulunan o lingon. Dawata kini ninyong tanan ug pag-inom kamo gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay pula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasayon. Buhata kini aron ang handog tanan. Kini ang misteryo sa pagtuo.
nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga mga tubang ug mga lagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na silang tanan nga among gihandom o gipahanungdan ining santos nga misa karon. Apil na mga kalag ni Francisco ug ni Floreda. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga nakatuman kanunay sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok
samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Ang kalinaw manaa kaninyong tanan. Kini mao ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Pagampo kita. O Ginoo, pakuyugi sa kanunayng panalipod, katong imong gimatuto sa santos nga pagkalawat, ug paubani sa panabang sa kaluwasan, katong imong giumol sa langit nung pagtulunan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Orasyo Imperata alang sa pagtapos sa pagpangpatay sa among probinsya. O Diyos, among Amahan, namatik ka sa mga bako sa imong mga anak. Sudunga kami sa imong kaluoy. Nagaampo kami nga mahunong na ang kadaot at tungod sa pagpangpatay dinhi sa among probinsya. Kining mong kagubot naghulga sa among kinabuhi ug naghikaw kanamo sa kalinaw. Nakapailo kini sa daghan namong mga kabataan ug kabanayan. Nakapakugang kini kanamo, naghadlok ug naghulga sa among katilingban. Ipandong kanamo, Amahan, ang imong mahigugmaong mga kamot. Tanduga kami nga mahimong matinun-anong magbalantay sa among mga kaigsuunan. Dasiga ang among mga opisyales sa gobyerno sa pagsulti ug pagsaway sa mga nahitabong pagpangpatay. Hagita ang among mga kapulisan ug mga kasundaluhan sa pagtuman sa ilang katungdanan, sa pag-alagad alang sa seguridad ug kalinaw sa tanan. Liguna kining among katilingban diha sa pagbarog sa kabililhon ug kabalaan sa kinabuhi. Tanduga ang tanlag sa mga tawo, kansang mga kamot na duhig sa dugo sa among kaigsuunan ug nagbalda sa among kalinaw. Baguha ang ilang mga kasing-kasing ug kinabuhi ug Ginoo. Uban ni kami among Amahan, aron niining mangitngit nga panahon sa pagsulay. Mahatagan kami og lamdag nga mamahimong instrumento sa kalinaw. Kini among ipangayo pinaagi ni Hesukristo imong anak, ang prinsipe sa kalinaw, kinsa nagpuyo og naghari uban kanimo sa Espiritu Santo, ang tighatag sa kinabuhi, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. O Maria, Rayna sa kalinaw ginahan sa kinabuhi. Santa Catalina de Alejandria, among patrono. Pagampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipti kami batok sa mga panlimbong ug pagsulay sa yawa. Pakgangon unta siya sa Dios,
kami mapaubisanong nagampo. Ug ikaw, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinaagi sa gahom sa Dios, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu, nga naglibot-libot sa kalibutan ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. San Miguel Arcangel, Guardian Angel's Prayer. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Daigo ng Dios, daigo ng iyang santos nga ngalan, daigon sa Jesu Kristo, matuod nga Dios ug matuod nga tao. Daigo ng ngalan ni Jesus, daigo ng iyang mahaluyamot nga kasing-kasing, daigo ng iyang bililhon o yamot nga dugo, daigon sa Jesus diha sa santos o yamot nga sakramento sa altar. Daigon ng Espiritu Santo ang Paraklito. Daigon ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigon ng iyang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon. Daigo ng iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Daigo ng ngalan ni Maria Birhen o Ginahan. Daigo ng iyang putli uyamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigo ng Dios diha sa iyang mga anghel ug mga santos.